Ops, ops, ops. Atong tanyon, atong bantayan, atong ampingan. Lumad mong taga diri mga parikoy og nakabalo mo og asa ning dapitan nato makita diri sa atong nahimutangan. Medyo tahimik pa nga to ang dagat tungod kay nagpakita na si Haring Adlaw human sa kusog nga ulan kagabi mga parikoy. Nya og atong na obserbaran medyo tahimik pa nga to ang palibot, ang ato ang mga cottages wala pa yung mga tao tungod kay sayo pa kayo sa kabuntagon unya nagpaabot pa ta sa atong bisita mga parikoy. Kanang sa unahan nga na nagputi mga parikoy og inyong nabantayan mauna ang ato ang mga pump boats nga atong abangan ug ganahan tang moadto sa White Sandbar. That's all for today's video mga parikoy.